Mayo, 27, Martes, tuig 2025. Ika-unom nga semana sa paggabanhaw. San Agustin sa Canterbury, Obispo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Og karon mo adto ako sa nagpadala kanako. Apan walay usa kaninyo nga nangutana kanako kon asa ako paingon. Ug karon nga gisultihan ko na kamo, nasubo kamo. Apan sultihan ko kamo, mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo. Kay kun dili mo anhi kaninyo ang malalaban. Apan kun mobiya ako, ipadala ko siya kaninyo." Og inigabot niya, iyang pailhon ang mga tawo sa kalibutan mahitungod sa ilang sala, og sa pagkamatarong, og sa silot sa Dios. Pailhon sila sa ilang sala, kay wala sila mutuo kanako. Ug pailhon sila unsay matarong kay moadto man ako sa amahan ug dili na kamo makakita kanako. Ug pailhon sa silot, kay ang nagmando ni ining kalibutan na gisilotan naman. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.